and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Huwag yung kapadaklin. Usa ka tiguang o usa ka batanon o barok. Makalabay na ko nila. Niya tubang sa kalsada ang tiguang. Nakita ko sa side mirror. Bisan ko nakalabay na ko nila. Ang batanon lalaki ngayang kauban. Ang barok ni ini. Murag familiar kay na. Murag kakaila ko sa maong barog. Bisan kung layo-layo na ko nila. Pero ang iyang barog ako nakita sa side mirror. Murag kang lari ka to. Kinahanglan makabalik ko sa kong agi. Mubaking ko. Ay, shit. Kapiot in the pita. Dili ka bakingan. Pangpang kinig yung kilid. Damn! Kinahanglan mo lahos ko sa unahan o bangitag ka bakingan. Jason! Dali na! Sakay na! Sumasigihan mo lang ta sunahan! Dali na! Kato siya kinan nga, di pa nagtugay nga milabay. Puro nakaila ko ato. Jason, dali na! Oh! Nanayin ko! Oh, no! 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 Hawa na sila din eh. Nakabiya na ang maong sakinan. No! Layo-layo sab kong nakita anong kabakingan. Hinungdan nga nakabiya na sila. Dili ko sila maapsan. Kinahanglan makitaan ko pagbalik ang maong sakinan. Gusto kong maklaro ang maong tao. Lahi ang gibati ko. I could feel Larry's presence. Shit! Nangurog nga akong kamot. Si Larry. Murag si Larry yun ka to. Bisan ang iyang barog na kaila ko. Bisan ang tumoy sa iyang tiil, singati ko. I know it was Larry. I know it's you, babe. Paabot ako. Ang sa imong paliton, Gina. Wa, Anya? Mano ni amang kastindahan? may pangutana lang ko. Ansa na? Hoy Lily, kay ba kag tagadiin si Jason? Wa, Luno, amigo mo, nya wa ka mahibawag tagadiin siya? dili mi amigo. Oh, ingon ka makadaga na siya makakiss nimo. Unya dili day mo amigo ana. Si Ray mihawak na ko, wa ko mo bawas. Dapat lang. Kay dili ka mo bagay no, kami kaha. Kung wala kay laing tuyo, Jean, excuse ha, may buhaton na ako. Kadiya sa uy. Bisag wa gini siya gibuhat gayon na pag-anhin ako, naglingkod-lingkod ra. Naglingkod ko pero may gibuhat ang akong kamot. Sis uy. Hoy, Lily. Si Jason ba? Kung may pangutana ka, mahitungod ni Jason, Gina, adto ni Inko Pedro. Kay siya mo'y suhito ni Jason og dili ako. Wa ko'y katubag mahitungod anak niya. Wa man si Inko Pedro be. Sa'yo man sila nanlakaw ganina sa kais bangka. Mga ding naguol ko. Kay basig mo pauli na to sa ilas Jason. O dili na unya mo balik pa din yun. Sao naman lang unya ko. Nilakaw si Jason? Sila si Inko Pedro. Di ay ba? Oh, pa-ui pa ka. Unya da ito, magkuusap ka kung mawa siya. Wa si makiskot nga mo paulit na di siya. Magkapaguol no. Na uy, ahak yun uy. Nasagulan na unta og gwapo ning atong isla. Nawa pag yun. Na uy. Asa kang ilan no kay mo apas ko? May biya na si Jason. Kining maong merkado, Jason. Maong pinakadako ini napita. Ani din mag-abot ang mga biyahero. Barato mga manok ug baboy nga buhi pa din he. Yan siya man. Sama ka.
May duman ka din eh. Wa, Yawa na siya. Ay, dali. Ato na dito. Manood sa merkado. Ibilin tayo na yung atong jeep ya. Ay, way manghilabot ana. Ano ang parking mga sakyanan. Na. Manood sa merkado niya. Muhapit ang pamalit aron madata sa atong pagpauli. Wa ko na sila masundi. Imposible. They must have stopped somewhere. Pipila ka minutos lang sila nakaunan ako. Og imposibleng dili ko sila masundan. Oh, may daghang tao din ang gapita. May daghang sakyanan nga nagparking. Muhunong ko. Suwayan ko pagtanaw ka ng mga nagparking ang mga sakyanan. Barato din he. Kay kanang abot man goodness mga mag-uma kining ilang mga brigad ini mag-uma ba. Mamalis tag gamay karni. Atong asinon aron dili madaot inig abot na to dito sa isla. Magkitan para ba tayo una tayo makaabot dito. Nyaon siya man. May buot ka bang paliton? makabaylo ba ko ni mong kwartain ko? Ilisan talaon niya ka kung... Ano siya ba ka? Ha? Dili ka lang tao lang ako, Jason. Ano siya man ha? Ano siya gusto naman paliton? Ay, husto! Mangukay ta. Mangukay ta. Barato na. Nga, ma-imported pag yun. Makamao ka lang mangukay, na makapili ka ng ganindot. Na, mukay ka. At dito. Kadagang sakyan ang nagi-parking din eh. Sagad mga jeep o mga muntikang. Hain man ini mga jeep ah. Nalibot ako sa itsura sa mga sakyanan. Wa ko baka siguro kung hain iinig ako talapyan kaganiha. Shit! Kung kinahanglan magpaabot ko sa tanang tag-iya ni ining mga sakyanan, buhaton ko kana. Makita ko lang pagbalik katong tiguang uban ni Larry. Wah, nindot ang napilian mo sinina. Alang kang kinsa ba ka na, ha? Ikaw, ha? Kunwa ka patingali malimot sa mong kagalingon, no? Paminaw ko. Dukirok kitingali kay kakinendo. Kayang purmaha, kanang kagapuha, dagang gumiyabag ka na. Yan, samaga. Malit sa agi. Balik sa sakyanan. Kaganina pa kong nagparutin eh. Paabot sa mga tag-iya ni ining mga jeep. Apanuay usa kanila nga sama og parog ni Larry kaganina nga akong nakita. May upat pa ka jeep ni Adini. Bahala na ang pagkapian ko. Paaboton ko gyud nga mabalik ang tagsa-tagsa ka mga tag-iya ni ini. Kinahanglan makita ko pagbalik ang tiguang ug si Larry. Kinahanglan gyud. Kalit ka nagpupot ang mga tao sa alahaning akong ibarugan. Nga naman ka? Ay! Manang! Siya nahitabo! Nga nagkakupot sa merkado! Dagad inday, may nag-away nga mangihaway o baboy, pulos nagbitbit og sundang, nagdagan paingon din, dagad ta! Unsa? Oh, midagan na ang babae nga akong ikasulti. Diyos ko! Ang lalaki nga nagbitbit og sundang, nagpaingon din eh! No, dili mahimo. Kinala makalikay ko. Ay! Aray! Kasakit sa akong buko-buko nga kitamagan. Ang akong sakyanan. Tuwarang akong sakyanan. Ay! Aray! Kitamagan nasan ko. Kadagang nagdadagat pa ingon din eh. No! Ayaw na ko. Dito mapun sa duot sa mga tao. Dito speakers dan agi na. Oh, help ko do. Singgit si babae. Ay, pagdul dito. Help. Lisod na maangin ta. Paganta sa away, dali na mapaganta tungo ng help. Pero may babae nga nagkilala og tabang. May, Tingnan ko sa ilang buhato si babae. ay, may mga tanod na ay, paduol.
Nalaman niya sa doon lang barangay outpost. Dali na, ipadaan ng help. Oh. Paselo ako ko. Apan di ko makaako nga maguna-una nga may tao nga kinahanglan og tabang. Ug pasagdan ta lang siya. Gisan! Gisan! Balik ni! Idol dito! Gisan! Ang tingog sa babae. Ingon og sila kaila ko sa mong tingog. Babe, Naan sa may tingog ni sa kulabati. Kinsa ang tag-iya sa mong tingog. Kinsa ka magyod. Uy, sa babae, oy! Nakuya pantang na natumba sa doon sa mga tao! May babae nga nakuyapan. Hain! Hain ang mong babae! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!